Yo, so what's up guys, no? For today, we're gonna be doing the Jojowain o Totropahin challenge. Peace out! So guys, maybe you're wondering anong gakalo ko, but ako na siyang gakalo ko kay wamo ko ligo. Klaro ang gud good and kalo kay di mo klaro. So, di ba? So just like what I said, we're gonna be doing the challenge na Jojowain Totropahin. Ako yung mga pangalan there sa akong bowl kunuhay. Ako mga kailar pagkasulod ni, akong papa po, kaingon po, kung kita mga behana. And here we go. So, first bunot na to. Kinsa man eh. Maria Uzawa. Familiar. Kato man yung buyab-buyab ni Robinson, ano? So, Jojowain ba o Totropahin? Para may iba naman, mag-Tagalog naman tayo, no? So, Maria Uzawa. Siguro Totropahin na lang. Parang nanay ko na kasi yun eh. Sobrang tanda na, mga 40 plus na yun. Sugar mommy. Totropahin na lang. Or imami ko na lang kaya. Kasi, sobrang tanda eh. Layo ng agwat. Sabi nga nila, age doesn't matter. Pero, wala eh. Hindi ma-apply sa akin yun. Tapos, hindi ko din siya type. So, tropa na lang. Sige, tropa na lang. Next. Mia Khalifa. Familiar. Mia Khalifa. Kasi Mia Khalifa na eh. Kung ang cellphone na search na ako sa nakabi. Mia Khalifa. Kini. Mia Khalifa. Familiar siya. Nakita ko siya. So, unas lahat, di na ko siya type. Hindot lang siya tanawon. Guwapa siya, pero di na ko siya type. Guwapahan lang jud ko. Dili na ko siya type, guys. Or dili po may mag-work kay ISIS mong siya or sabi diya si bot. So in short, Mia Khalifa, Totropahin na lang. Hindi ko type eh. Next. Ito. Parang familiar to. Ivana Alawi. Kato ba ning kuan? Nasa YouTube or sa ba? Nakatong mag-bra lang o mag-two-piece lang. Ivana Alawi. Ito lang itong picture sa daw. Gwapa siya. Puti, sexy. Hindi siya gwapa gid siya. Pang girlfriend material kung tanawon na po pero dili na ko type. Dili ko pud may mag-work. Pero sa ko magdili siya yung gwapa. Puti lang siya, sexy lang siya. Di na ko siya type. So, Totropahin. Next. Wala pa yung video ko. Cellphone mo. Wala pa. Dili ko. Hello guys. Ito gusto pa. Mga na. Close po mo. I'm your father. Tanaw dayo. Papa na guys, arabo. So back. So Lexi Lore. Saan siya artista? Lexi Lore. Kita kasi ako sa picture na ba? Lexi Lore. Gwapa siya. Cute na pitit na medyo makulit po. Mahaba yung buhok. Mga matay singkit. Okay siya. Gwapa. Sakto ra po. Dili mo ko dingon. Sa ako mo guys, di mo ko mag-base sa looks. So, kung base lang yun sa looks, na Jojowain Totropahin, di na ko siya type. Gwapa siya, pero for me, kulang pa bitaw. I need more. Kani siya din akong standards kay here. So, dili siya mo apply. So, Lexi Lore, Totropahin. Next. Kini. Liza Soberano. Kuan kay guys, no, kay bitong mainstream kay siya ba kay daghan kay kung nagwapa lo kay siya na she should be the most beautiful woman in the world. Like, pwede na siya ilaban sa mga pageants, so on, so forth, etc.
Gwapa rin siya silang pananaw, but for me, dili naman gaya siya. Like, she's just an ordinary girl in my eyes. Suraan siya, gwapa siya, but for me, kulang, di na ko siya type good. Like, mutanaw ko niya na, okay naman siya, more bitaw, she's just the type of girl na makita, bitaw na mabsag asa, na she's too common. So, Liza Soberano, gwapa, but not my type, Totropahin. Next. Kani po, Julia Barreto. Katong ni siya nag-cheat, no? Okay. Julia Barreto, just based on the looks, nasa itsura po. Gwapa siya, pution siya, din lang flat siguro. For me, kulang yapon. Ang kagwapa nila, magnarda ni tapos ang standards din eh. So, dili yapon siya maingon na, o gwapa sila, pero not my type yun. Like, I'm looking for something na dili na ko ma-explain, guys, na makaingon bitaw jud ko na kini mo ni siya. Ako ni siyang uyabon, ako ni siyang unsabap. Basta like, I'm looking for more. I can't really explain it kung unsa, I can't say it. But in short, Julia Barreto, Totropahin na lang. Next, Ann Curtis. Well, like I said kanina, age is just a number lang dahil sa bahala to sa Maria Zawa. Tiguang ang pagkito po, bro. Si Ann Curtis. Gwapa siya. Her personality attracts me. Na siya sense of humor. Yabag siya, pero okay naman. But, there's one thing man good. Gabi itong, di ko ganahan sa iyang magdako or kayo. Gwapa siya, na siya itsura, so on and so forth. Etc. po dia. But in short, guys, she's not my type. Yeah. She's not really my type. Gwapa siya, but okay lang. Okay lang. So, Ann Curtis, Totropahin. Next. Catherine Bernardo. Si Ate Cat. Ate Cat. Uyab sila sa akong kuan, uyab sila ni Kuya DJ, akong kuya. Yeah, I respect DJ, I respect my Kuya Daniel. But, if ever nawalay uyab si Catherine, dili gyapon ako siya panguyaban. She's not my type. Morena siya, gwapa, bakang manggod. I don't really like bakangs. Natural beauty, but magkulang yapon guys. She's not really my type. Standards, girls, no. Ang mitang makita na bitaw ginako, no, ang pangita bitaw ako na dili na ko ma-explain na mo bitaw di gina ko siya mastorya guys kung unsa ginong gipangita. So, Catherine Bernardo, guwapa, morena, natural beauty. But she's not my type. She's not my type. So, Totropahin na lang. Catherine Bernardo, Totropahin. So, nata there guys, last, kinsa man eh. Last. Gini. Darlene Marie Batoktoy. So, Darlene Marie Batoktoy guys kuan, she's the, dili siya yung una kuan dili sa panginambo guys but Darlene Marie Batoktoy, she's the one na makaabot sa standards. Ano guys Darlene Marie Batoktoy, siya siguro gitong gipangita, like, she exceeds my standards. Like, di ba, ganyan na, mga sila Maria Ozawa, Catherine Bernardo, na dani. Dito ako expectations, dani. And, kani si Darlene Marie Batoktoy, like, all the way up, like, wow. In my eyes, lang, guwapa siya sa mga mata, yun, like, makakita ako, like, mutanaw, like, I'm like, baby, I want you back right now. Baby, I want you back right now. Kini na yun. Like, siya na yun siguro guys. Like, in short, Darlene Marie Batoktoy, Jojowain o Totropahin. Papakasalan na lang. Unang araw pa lang Darlene Marie Batoktoy, papakasalan. So, thank you guys for watching this video. Hope you subscribe to my channel for more videos like this. Let's just keep happy vibes, good vibes.
And a big shout out to Willie Kapagalan. Ning chat gi siya no? Sa iyang gichat ni. Shout out to Willie Kapagalan, may mentor. Dako siya katabang na ko guys. Siya may sig-suggest, sinana. Thank you Kuya Wills. Please hit that subscribe button and hit that notification icon for more videos. And thank you for watching. Once again, peace out. Boom!